Usa sa kinaham nga pagkaon sa usa ka kananan ang halang-halang nga kugita kun spicy octopus. Tilawan nato kini ug uban pang mga putahe sa report ni Alan Domingo. Kini ang mga kugitang gagmay o gitawag nga tabugok nga gibutang na sa kawa alang sa pagluto sa paniudto. Gibutangan dayon o mga nagunang sagol ug ubang pangpalami. Mas napalami pa ang tamis halang ang timpla nining pagkauna ug wa magdugay na luto na nga naghuwat na lang sa mukaon kanila. Gawa sa spicy octopus na usab ang nilarang nga mamsa ug ubang mga pagkaon gikan sa dagat. Nasagulan hinuon ang ilang putahe og putsero. Pinakadabis gina na mga putahe dere. Samtang wa gyud molubad ang kalanon nga tatakbisdak nga mao ang tuslo buwa nga mugna sa utok sa baboy. Kining pamilya ang kaon ini. Ang ilang inahan unang higayon nga nakakaon ug tuslo buwa kay matod pa didto sila sa Mindanao. Sa wa pa katilaw gilainan siya apan dihang nakatilaw na. Uy, lami man di ay. Kami yun, okay kayo. Wa pa sa Mindanao. Wala. First time ganamo ning kaon sa tuslo buwa. Dami kayo. Lami gyud, pero mukaon nakadaan utok sa baboy. Kao na daan. Pure otok with mix na siya sa nasa ginaling mix siya sir. Unlike sa uban is mga dugo ang gigamit nila sir. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.